nga covered court sa katawhan sa barangay JP Brillantes sa lungsod sa Siocon, gihatag sa probinsya. Ang dugang detalye sa Renato gikan ni Lorvy Cabilin. Proyekto nga covered court nga mapahimuslan sa tanan ang gitukod sa kagamhanang probinsyal dinhi sa barangay JP Brillantes, lungsod sa Siocon. Gituman karon sa kagamhanang probinsyal ubos sa administrasyon ni Governor Roberto Uy ang gidamgo sa katawhan sa barangay JP Brillantes sa lungsod sa Siocon nga makabaton og covered court ang ilang barangay. Niadtong Agosto ning tuiga, gisugdan ang pagtukod sa balor 1.87 million nga proyekto nga covered court sa kagamhanang probinsyal sa nasangpit nga barangay. Nini sa ngalan sa konseho sa barangay ug sa mga lumlupyo sa barangay JP Brillantes, si Barangay Konsehal Giovanni Saldua ang mipadayag sa iyang pagpasalamat sa maong proyekto gikan sa probinsya. Sumala niya nga dakong benepisyo kini sa ilang barangay, ilabi na kung may mga kalihukan sa mga kung adunay mga pagpulong-pulong sa mga senior citizen ug PWD, dili na sila maulanan pa ug mainitan. Gipamahayag ni Konsehal Saldua nga tinuod nga may maani nga proyekto kung adunay panaghiusa sa konseho sa barangay. So kami nagpasalamat kami diri sa barangay JP Brillantes tungod sa ining proyekto nga gihatag ni Gobernador Oy kanamo nga dako kay ni gamit sa among katawhan kay kani dugay na namo kining gidamgo nga mahimo busa ang among dakong pasalamat gyud kay Gobernador nga iya kaming gitagaan og pagtagad. Busa karon na naman kini nahimo naman gayod. Oh, hapit na jud ni mahuman, di na ni kaabot og mga 1 month. Kung magtahiuyon gyud ay ang council, barangay council, do na gyud maani nga proyekto. Dako kay ni importante ning covered court para sa among katawhan, dako kani gamit magsama nang mag-meeting, adunay mga affair sa mga senior citizen, PWD, di na sila maulanan, na sila masilungan. Daghang salamat Gob sa imong paghatag kanamo niining proyekto ha. Sa ngalan sa akong mga kauban, barangay opisyal diri sa JP Brillantes, pasalamat po ko kanila kay dako pod ang ilang pagsuporta kanamo sa among council. Salamat Gobernador Oy. Samtang sa dili madugay, makapahimulos na sab ang katawhan sa barangay JP Brillantes sa Water System Project diin kini bunga sa pagtambayayong sa kagamhanang probinsyal ilawom sa pagdumala ni Governor Uy ug sa LGU Siocon ubos sa administrasyon ni Mayor Julius Lubrigas. Gikan dinhi sa barangay JP Brillantes, lungsod sa Siocon, Lorvy Cabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini Sheriza Haralve alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.